Nihapit na ang kasaulugan sa tinuig nga sinulog, nagsugod na usab og pagpamaligya dapin sa kadalanan og mga sinulog aksesoris ang mga negosyante. Ato kining tan-awon, pinagi nining report. Gawas sa Abilianan National High School, gidisplay na sa mga manindahay ang ilang mga sinulog accessories o t-shirts. Musubra pa sa napo ka mga tindahan ang nagbukas alang sa ilang klase-klase nga mga baligya. Labing uso og kusog sa mga customer ang mga printed t-shirts nga adunay mabulokong mga disenyo. Gani, mamahimo kang mopili sa design nga imong gusto. 200 pesos ang dagko samtang mapalit sa 180 pesos ang gagmay. Dunay mga t-shirts nga may dye o disenyo ug dunay mga bohemian shirts usab. Gawas sa t-shirts dapay laing mga butang nga mamahimo nimo mapalit. Matud pa nga kusog og himalitan ang ilang baligya ning simanaha sa dili pa ang kapistahan sa balaang bata. Pizza 15 tingali anak. Padulong na gina sa sinulog. Imot lang po sa nangamar po po ni. Uban nilian singkulan og Q4 lumayag, Chona Carrion, Balitang Bisdak.